baha, linog, sunog, bagyo, kilap, hangin, tsunami. Mga katingalahang buhat makaigsuunan nga pwede masayod ta kung asa kanigikan o pwede usad nga wala ka masayod kung asa kanigikan. Pero ang tinuod, usap kini kagamhanang buhat sa Ginoo tungod kini sa iyang kasuko ngadto sa lugar, syudad o nasod sumala sa iyang gipunteriya sa maong mga katalagman. Mga katalagman nga wala na to masayri kung kano sa amaabot. Apan mao kini ang katuyuan sa Ginoo kung anong nagakitabo tungod kini sa iyang kasuko. In the book of Job, chapter 9, verse 5 to 6, sa walay pagpasidaan, tay-ugon niya ang kabukiran o gun-ubon niya sa iyang kasuko. Gipalinog sa Dios o tay-ugon ang yuta. Giyog-yog niya ang mga haligi nga gisukaran sa kalibutan. Kiniday makaigsuunan, glory to God, tungod sa kasuko sa Ginoo. Kasuko, nganong masuko man ang Ginoo. Tungod kay wala na nag-ila ang mga tao sa atong henerasyon. Ngadto sa Dios kung di nag-ila sila silang kaugalingon, kaugalingong paghako, kaugalingong kaalam. In the book of Jeremiah chapter 10 verse 10, apan ikaw o Ginoo mao ang matuod nga Dios. Buhi ka ug hari hangtod sa kagturan. Mukurog ang kalibutan kung masuko ka ug walay nasod nga dili mahadlok sa imong kasuko. Masuko ang Ginoo makaigsuunan. Glory to God. Kung kini nga mga katawhan o kini nga mga nasod magpabilin nga magmagahi ug magsalig sa ilang kaugalingon, asa man kamo duol kung sa panahon maabot ang mga katalagman, wala tay kaduulan makaigsuunan gawas lamang sa Ginoo. Ayaw duol o dangop nga bisang kinsang taong gamhanan. Duol sa Ginoo kay siya ang nagapalinog, siya ang nagapabagyo, siya ang nagapakidlat, siya ang nagasunog, siya ang nagapalinog. Duol sa kadtong nagapalinog kay ikaw iyang panalipdan. Salmo 91:1 ngadto sa 2 miingon, haleluya, ang balang kasulatan. Ang mudangop sa labing halangdon, ang magpabiling ubos sa pagbantay sa labing gamahanan. Makaingon sa Ginoo, ikaw ang akong manlalaban ug tigpanalipod. Ikaw ang akong Dios ug kanimo musalig ako. Bisan pag unsang mahitabo makaigsuunan, mudangop lang ka sa Ginoo, di kanya pasagdan. Salmo 91 bersikulo 7, mahimong mga pukan ang 1,000 diya sa imong kiliran, ug napulo ka libo libot kanimo apan dili kagayon usa. Kapasagdan sa Ginoo. Abi na makaigsuunan, kini nagakitabo karon sunog sa Davao City, linog dira gyapon napita, glory to God. Sa Cebu City doon na po yung linog. Diri sa Indonesia warning na ang tsunami. Pero makaigsuunan, ako nagatuo nga ang Ginoo manalipod kanatong tanan. Kung giunsa niya pagluwas si Noah, kung giunsa niya pagluwas si Lot, mausap ang pagluwas niya kanatong tanan kung magpabilin ta sa Ginoo. Kining tanan nga nagay katabo makaigsuunan, sunog, linog, pag-uyog, glory to God, baha, hangin, bagyo, kidlat, etc. Dili pa ni mao. Wala pa ta nag-intro ni ini. Glory to God. Dunay katalagman nga mahitabo in the future things. Kung iyabon na ang nga ikapitong ayahon. Dunay mas worse pang linog. Dunay mas worse pang kidlat nga mahitabo. Matod pa sa libro nga gitawag Gipadayag o Revelation, Gipadayag 16:17 ngadto sa 21 nga nagisulti diri. Og giyabot sa ikapitong anghel ang iyang panaksan ngadto sa kahanginan, og usa ka dakong tingog gikan sa trono
sulod sa templo ang miingon. Natapos na gayon. Nagpangilat ug may kabanha, may dalugdog ug milinog ug makusog kaayo, nga wala pa'y sama ni sukad gibuhat ang tao dinhi sa kalibutan. Kadto maoy kangilngigang linog sa tanan. Nabahin sa tulo ang dakong syudad ug nagunob ang tanang syudad sa tanang kanasuran. Og nahinumduman sa Dios ang gamhanang Babylonia og gipainom niya kini sa bino diha sa iyang kupa, ang bino sa mapintas niyang kapungot. Nangahanaw ang tanang pulo og kabukiran, nangahulog gikan sa langit ngadto sa katawhan ang dakong mga yelo, nga ang matag usa may gibugaton nga mga 50 ka kilo, o gitunglo sa mga tao ang Dios tungod niining makalisang nga mga katalagman. Sa future tense mga kaigsuunan, mas worse pa diri. Kining atong nasayran na sinatian, glory to God, 6.9 magnitude, 7.6, glory to God, hinay pa kaayo ni kung sa Ginoo pa. Pero kung alang nato, kusog na ni. Pero need nato muduol sa Ginoo, need nimo muduol sa Ginoo, kay siya ang nagakontrol sa tanan. Siya ang nagahimo niini, siya ang nagapakilak, siya ang nagapabagyo, siya ang nagapatsunami, siya ang nagapalinog, siya ang nagasunog, siya ang nagalaglag sa kalibutan. Gani mga kaigsuunan, glory to God, doon ay masuwas pa niyo nga mahitabok nga linog, nga wala pasukad mahitabo kadtong linuga sukad sa pagbuhat sa Ginoo sa tao. Mahitabo kini kung iabuna sa ikapitong anghel ang maong Yahoo. Gani makaigsuunan, paningkamot nga kining maong panahona in the future nga dili ta mahiapil, kay ang mahitabo niini makaluluoy ang mga makaambit nining mga katalagman. Gani makaigsuunan, glory to God, 50 ka kilo ang matag usa nga ice ang mahulog gikan sa langit. Dunay kidlat, dunay dalugnog, linog nga wala pasukan mahitabo. Pero mo lang kini ako ikadasi. Gusto sa Ginoo nga luwason ta. Wala naglangay-langay ang Ginoo sa iyang pagbalik. Ang gusto lamang sa Ginoo, luwason ka, tabangan ka, panalipdan ka. 2 Peter chapter 3 verse 9, ang ginawa jud naglangay-langay. Ang iyang gipaabot mao ikaw nga magnursol o mga lagad kaniya nga tinudnay. Dalaygon ang Ginoo, keep safe po sa tanan ang Ginoo. Manalangin nato, mag-inam po ay kita makaigsuunan nga proteksyonan kita sa Ginoo, kay maingon nga ang maong syudad o lugar sa Ninive kung wala maginursol gilaglag sa Ginoo. Mausap ikaw makaigsuunan, kinahanglan nga ang tanan nimo nga mga daktang buhat inursulan nimo aron pasayloon ka sa Ginoo. Kay kung dili gani nimo maagapan, laglagon ka sa Ginoo, laglagon ka sa Ginoo. O sa diha nga maginursol ka sama sa katawhan sa Ninive, naginursol silang tanan gikan sa labing taas ngadto sa labing ubos, ipasaylo sila sa Ginoo. God bless you all. Ang gahong magpabilin sa pagpasinati sa matawag sa nato.